Ngamit din. Ampay masapulan na lawlaw. Nagpigsa pa ito yung flashlight ko. Ay, nangatama na ding ubingay. Sapsapol man siguro tilaw-lawa dyan. Ikoy! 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 Ni Uncle Masong nga diya. Ikoy! Di, arata ka magayam! Katiman! Apa Uncle? Apa gusto ta mayo, papananyaw? Talang igid-igid ikoy. Ha? Ha? Bakapan ka lang makipalanit tanggal. Ha? Inyan? Ape karkarupag testopado ikoy. Kaslawin Uncle. Kita matasungom, agmanmantika. Inyan? Pagtal na ka man ikoy. Dogya. Di ka pa lang ha. Baka makaisturbo ka di papanagkait. Pagbit ka lang diyan Uncle ah. Wani koy. Di ka lang ha. Sige, nakaon. Siguro pa nagpasyal na Uncle Masong to checks. Part 5 ato yung kahit. Oh yeah. Sakto. Dad ginelay my loves. Ayos. Siga man. Ha! Partay batay guys. Unaan kayo. Layla, my loves. Ha? Arap to'y man ato yung alakayon. Layla, hindi ba akong manligaw? Hay nako, tang masong. Maminsa nga pulo yung ngayon baga kanyakatan. Madi na magamin kahit kasumbatan. So nga ulit-ulit Layla. Biro kayo langan si sabaling arugan yung tatang. Si kagro tiket ko. Layla, my love. Hay nako, nagkulit ato yung alakay. Mabalin nga umunag Layla. Sige tang masong, kaunog ka lang arudan. Mabalin nga masonglat at itawag mo kanya ka. Ubingak pa mo. Madi mabalin atang masong. Laklakayan kayo nga adayo kanyak. Ha? Yan. Ready na ba kayo guys? Ako'y tutula. Ako'y tutula. Mahabang mahaba. Ako'y upo. Tapos na po. Ay, joke lang, joke lang. May tanong ako. Anong tawag sa kuto ng mga kalbo? Ano? Di homeless. Ito pa. Ha? May joke ako sa grades ko. Ano? Ay, wag na lang. Baka hindi pumasa. Bye-bye! Ikoy? Ayun na ni balunggaw. Ni, radyo magayam suna. Ni, magsolo-solo mo. Katawa. Pinangkal na kalapaw. Ikoy, may samay. Pinangkal mo. Awan ninong, danapan na. Pero to'y kamay. Anda pa palang tabalong. Ay, wingayam. Tatagayam pinagpasyerta ninong. Wen, nalipata maon. Part 5 ato yun. Tuguray ka lang ninong. Apanak lang agrobot. Wen na may mga kitaan no nakarubwat ta. Ngam, may din unay ipropurma baka damdama na may tumulay porma maon. Inyan, dogyot. Na pala niyang kalmo masong balong. Adda na pa na ninong. Nakarabot nit. Madilim ba kanyan no dyan napapanan na? Kita lang ka no igid-igid ko na namit ninaw. Ni, naparan na katadi ang girl na. Nakapurmabat ka na. Madilis sa Intan ninong, aldawin ni. Sige, tagar ng balong. Baka mati ka man makasawag ninong. Aman balong, lalangig tatan. Baka kituti
Kating na ka lang, magawid ka manin. Dagyat. Nyakit ni balong kon. Awan tumagang tiwalan kanyak. Lalangi kon. Awan na talaga ninong. Yan. Takit din. Tayo jay unugan tang masong. Napudot ito yun. Tamam, tagarudang. Teka lang mang ninong. Kasla chililas ng kilmasong ate ah. Madinsa. Naunan nak sinibrong masunga. Ano nga takuha-kuhaan niya ang kilmasong ko to? Amo man balong. Baya mo. Ay ba man ni ninang mo nga Layla? Sige gawd ninang. Ninang Layla. Ninang Layla. Ninang Layla. Oh, si kayo magaya mata ikoy. Apay. Pasya naman yung kanon ni ninong ko ninang. Kas jaya. Baka madiman na nagsawatan ikoy. Magsaw ka no, tata ninang. Yan. Sige nga Rod, umulog kayon. Tapi arti man ang kalma masong balong. So pa yan ninong, naunan na kan. Awan sa. Nabilis ti chicks tanggal mo. Uy ninong, mirastog pa yata kit. Aperte kay bro. Agpasyal ka na ni ninong ko angkol. Buyong arat tuyat, agpasir kayaw. Ni, aga pa kayon sa amatan. Madi nga kasta ah. So pa yan ninang, naggalas kita doon eh. Agawid akong Layla. Agsublik tulangan ay. So, uray madinton tang masong. Basta, agsubli ak. Hanggang di nagsagsagutan. Layla, my loves. Ha? Nya, bro. Ha? Agbibisin nga lakay. Layla may loves ka no. Pay nyamat nangyari taninong mo ni Ikoy. Tarkok samet. Napadalang, di mat lumaban. So pa yan ninang. Apay, nyaya tinagan na Ikoy. Ninong, ano ka nunagan mo? Siyak ni JR Layla. Ana? Ni, apay nagpudot kami tin ninang. Pagurigor kan sa amin tin. Nya? Pakita man. Aywan ni Ikoy. Nagbaraso na. Naguray kayo ta, apa nakagalat ti danom. Ikaw nga talaga ninang. Dogyo.